So kagabi man sumayong adlaw mga nakama kay continuation man ni sa birthday ni Inad maong naataron sa La Candelaria employees perting pagkaluyala fish tea aw ana man na pesyaw na aday mi karon diri kini ana si Povi ang pares ni Inad nga manihapon kay magkaon mi diri fish tea kaon pa panihapon pa aw unsa pa inyong gidugayan ali na mo sa La Candelaria fish tea ug kining ilang restaurant di ay sayon ra kay ni pangitaon di mo masaag located ni siya sa Pulo Alcantara dali ra jud kay ni pangitaon kay bastag makaagi na mo bridge dili tong sa London ha basta sa Pulo makakita mo skina padong sa ilang gymnasium at bang ana makita ninyo ilang mga plaka si plaka ba si pagtuo mo turog sakyanan fish tea di ba I mean signage ba oo dali ra kay na pangitaon kay makit-an ra ni daplin sa kasada og diring dapita amo anang gisugdan og kaon kay naabot na ang mama ni Povi kay ni ana man si Kintloy nga sa kaon di siya magpalabi nya tungod sa kalami sa sudan diri wa gid siya kapugong sa iyang paghungit ang iyahang gisulti kay 50-50 fish tea ang iyang ingon nga di magpalabi aw hungit pay imo hangtod pa hunyong fish tea aw basta ali na mo diri kay kung makatilaw mo sudan diri aw makaingon mo fuck shit grabe kalami fish tea ang nakanindot sa diri sa La Candelaria mga nakama di kayo siya crowded kay dako maglugar di kayo siya samo maong nindot ni siya sa mga pamilya or unsa pa nga meeting nga magtapok-tapok maunang kamo nga wa pa kasuway wa ko niingon nga kamo kay mga panuway fish tea pero sa background sa voice over kay sige agaray fish tea wa gid na tinuod ang giingon ni Kintloy nga mukaon ra siya gamay fish tea grabe man gid siya kalami good mga nakama mao ni gitawag pugi pinakitkit fish tea aw basta diring dapita wa na meeting ganay mao ni gitawag kaon hinutdanay fish tea ungit pinaslaw minded ba dili pinaslaw mo fish tea uy sa wa pa nakakita pwede na ninyo makita og mapaminaw i-search lang sa YouTube ang Di Mi Mag minded featuring GL kay kini akong mga kauban mga rapper sad ni sama ni Kent Luis ang birthday boy Ina Dane aw ug matik si Janly Boy si Lowbest i-search lang ninyo sa YouTube o sa Facebook mga nakama dito makita ninyo ilang mga kanta ug ilang mga gama aw basta ay mo kalimot anhin na mo sa La Candelaria located rin siya sa Pulo Alcantara, Cebu aw tanawa ragud na unsa ka busog ubas ang sabaw niya ang nabilin kay bukog fish tea di gina pwede og di mahimo nga ang birthday boy walay cake nga i-blow fish tea dayon picture o diba for memories ba ana man na so thank you sa pagtanaw sa video mga nakama ug happy birthday na naot sa sunod aw kaon gyapon fish tea so that's our video for today mga nakama so kita na punta sa sunod ug asa manginta so let's go ping